Lain-laing mga kalihukan giplano alang sa mga COVID-positive patients nga na-admit karon sa Mandaue Quarantine Facility. Gipasalig sa syudad nga gitagad ang mental wellness sa mga pasyente, labi na gayud sa ilang physical health. Kini ang report ni Nico Sereno. Moabot na sa 72 ka mga pasyente ang na-admit karon sa Mandaue City Quarantine Facility sa May City Central School. Sagad kanila, mga asymptomatic o walay gibati nga sintomas, mao nga sa separate building sila gibutang. Samtang gipasalig sa dakbayan, gawa sa kahimtang sa panglawas, gitutukan sab karon ang mental health sa mga pasyente. Dunay psychometrician ug social worker nga na-assign sa ilang mga panginahanglan. Ako mo na ipapa-follow up sila nga unsa may ilang gibati, unsa man nalingaw ba sila sa sud, may bang ilang pagkaon. Unya doon na sa mga gibati-bati nga ginagmay, ako gina ipa-follow up sa mga nurses kung kato ilang ubo na unsa naman. Kuha kini sa regular exercise ug Zumba activity alang sa mga pasyente. Ang mga health workers ang milid kanila sa ilang pag-ehersisyo aron maatiman ang ilang panglawas. Gawas niini, gilaraw sab sa City Hall ang lain-lain nga mga activities aron mulingaw ug dili laayon ang mga pasyente. Pwede sa siguro ni nato sila no nga mag-movie night or kanang unsa nga mga activity nga makalingaw ba makawagtang bitaw sa kalaay sa ato ang pag-isolate. So we are coming up with certain activities nga ato ginang giandaman kay paparihan naman lang guni sa drugs sa ato recovery center nga doon na kitay psychometrician, doon na tay social worker kay kibaw man ta nga doon na gina emotional effect kung you are into this. Samtang kagahapon napun-an og usa ka positibo nga kaso ang Mandaue City, taga sitio Lapyahan, Barangay Labugon. Misaka na ngadto sa 321 ang kumpirmadong kaso sa dakbayan. Uban ni June Sulon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.